Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Kau ba nga kidnapper? Isa nilang gikasangka! Naigo ang duha! Nigawas ang ilang gikasangkang taong nagmaskara. Tao nga nagmaskara! Hinihinay niya doon sa kidnapper maong nagkuha sa sako. Gagisudlan sa kwarta. Naan siya, nihunong tungod sa kidnapper nga nahagba. O gikuha ang sako. O may kipunit siya. Cellphone? Shit! Nakita pinagi sa messenger nga ang nagmaskara. May kay akong na-off. Igor ang kasulti nga akong kakibot nga gipusil siya. Animal, taong nagmaskara. Mahal gani, ang akong mga dagway sa messenger. Pulos naong sa mananap. Ang akong dagway, ang akong profile pic. Dagway sa aliwas. Buisit! Buisit! Sa ato pa, traidor ka dun, Rafael. Nakabantay ko na. Traidor ka. Wa ka mo tumans gikasabutan. E kung sabo ka sa taong nagmaskara, traidor ka dun, Rafael. Ni ano mga pulis? Wa ko laing mahimo. Gawa sa pagkontak sa mga pulis. Imong amigo ang taong nagmaskara, darling Rafael? No, wa ko makaila niya, Marga darling. Pero, pinaagi ka niya. Wa mada ang kwarta nga silbing lukat ni mo nako. Wa ko mahibaw. Wa ko makaila. Wa, Marga. Na ang mga pulis. Baw ka ng tinuod, Chef. Biktima sa kidnapping kining akong pinangga o gaminahal nga si Marga. Unya, ilang ipalukat na ako. Ug din sa sementeryo, mauming anhi ako. Nay, adini anhi kami magbinayluay. Ihatag ko kanila ang kwarta, nga ilang ipangayo. Ug ilang iuli ka na ako si Marga. Tinuod ba? Yes, sir. Marga, di ba? Yes, sir. Ako ang gikidnap. Nakaila ka kanila. Wa taon, sir. Wa gyud. Sir Rafael, nganong wa kamutaw ka na ako sa presinto sa kapulisan. Kuan, giposidanan ako nga dili gyud kuno kumusulti ninyo. Kay kun mahibaw sila, ilang patyon ang mahal kong Marga. O sikin sa nakabusil nining mga kidnapper. Ang taong nagmaskara, Chef. Tao nga nagmaskara. Darling Marga, Yes, Rafael. hilom ka man kaayo. Mura lagi na trauma ko sa buto-buto. Tulo ka tao ang nangamatay. O sila ang mga kidnappers. Nervyosa lang ko. Relax lang, Marga, darling. Luwas ka na. Rafael, darling. Nalipay kaayo ko. Luwas ka na, darling. Mao ba? Og nalipay sab ko. Salamat, Marga. Salamat. Nahibalik pagid ang kwarta. Kung wa pa si Maskara, madagyo nila ang kwarta. Kung magpaila lang siya kanako katong Maskara, hatagan ko siya og ganti. Kinsa ka siya?
Buiset! Dili makontak si Marga. Animal ka, Daddy Rafael. Bataan ka pa sa pinya? Kasungga mo di ay. Si Maskara. Pues di ka magmahay. Makita ni mo kung unsay buhaton ni Federico. Pakurugon ko ang atong dapit. Mubaha ang dugo sa atong dapit. Ilabi na sa imong mga tao sa nagkadaiyang imong mga negosyo, Daddy Rafael. Bloodbath tayo! Bloodbath tayo, Daddy Rafael! Alin na balik ka, tika na si Nya Rafael. Sugatan ako. Ula, Nyor, salamat. Salamat nga nabalik ang away na ito po, Nyor. Ola, Hala, ay, salamat. Salamat nga niya ka na, Miss Marga. Dili na mag-uor si Nya Rafael. luwas na ko, Ola. Huwag si Darling Rafael may nagluwas na ako. Salamat ka. Nga mahal ka ninyo, Rafael. oh, Ula, nabalik na po ang kwarta. Wa madal sa mga kidnapper og napatay sila. Kasi nagpatay nila, Nyor. Ikaw ang kriminal, Nyor. Dili, si Maskara. Maskara? Si Maskara, may mipusil patay sa mga kidnapper og nauli ang kwarta diri kanako. Salamat, Tinton. Darling Rafael, mag-CRO na ako, okay? Malipayon ko, Ula. Natira malipay do kanyor, pero kinsa man tos Maskara, Nyor? Kinsa man ka to siya? Dili ko magkutubag na ng imong pangutana. Dili, Ula. Si Marga. Hello, Marga! Diskuhido man lagi. Traidor ka na, si Rafael. Patyon ko na. Federico, May kontak siya. Anong ginganlan o Maskara. nahibaw day ka? Kanina ra, Marga. Kanina ra. O niya, kumusta man? Asa ka na ka no? Diyan ako sa mansyon. Kalitse! Unsa pa kay tabua? Ha? Unsa? Limpyo na unta. Nahimo na ang binayluay. Sa kwarta og nako. Pero sa dihang distansya na lang ang nagdas kwarta. May kalit na riboto. Og nakita na mo nga nahagba ang imong kakibot. Wisaret! May tamang ka ang duha ni makasakop. Pero nahitabo ang pinusilay. Pero sila'y may hagba nga wa ni kinabuhi. Ganong nahitabo man kini. Traidor ka na, si Rafael. Traidor siya. Wa siya ni angkon nga. Ngayang kontak atong Maskara. Wa siya mahibaw. Bakakon siya. Bakakon! Sige na, Federico. Dili ta magdugay sulti. Kay nangita si Rafael nako. Wiset! Wiset, Marga! Napakyas ang atong mga plano. Ambot lang ni mo, Federico. Last recourse. Ang kinapusang plano. Patiya siya sa hinay-hinay. O kung bigla, ang mahimo. Kung mahimo, bigla. Alam, buhata. Sige, Federico. Bye. Shit. Pakyas gud si Federico. Pakyas. Og ang taong nagmaskarang hinungtanan ng tanan. Si Maskara. Oh, si Charity. Siya nang nabalik.
Uy, galit mang nausab ang lihok kang Charity. Maraming laki ang lihok. Baya, no? Uy, si Abel ka na. Siya ka na niabot. Diin ka gikan, Abel. Okay ka, diin kagikan. Anong uta naman ka? Interesado lang. Interesado? Dili ko gusto madiskusya ka. Ikaw? Diin ka man gikan. Nangitag ka, Johan. Doon ako'y nabalitaan. O gani, gikalipay na ako. Unsa mo ang balita? Napatay ang mga kidnappers ni Miss Marga. Malangit pa unta ang ilang kalag. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!